Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa atong patron San Vicente Ferrer ug sa mahal nga Birhen Maria ang kalinaw sa kalibutan ug ang kauswagan sa atong nasod, labi na sa atong ekonomikanhong kahimtang ug ang atong mga benefactors and donors na nagsigig support nato pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kaayuhan sa ilang kinabuhi, lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tigpahiuli og mahigugmaon sa katarong kabigangan ha kanimo ang mga kasing-kasing sa imong mga alagad aron kami nga imong gilingkawas gikan sa kangit-ngit sa pagkawalay pagtuo dili unta mobiya sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas, gawas kun mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulon-ana gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe, busa gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem ug makikita sa mga apostoles ug sa makadagkuan bahin niining butanga. Busa gipagikan sila sa simbahan ug sa ilang pag-agi sa Phoenicia ug sa Samaria gitaho nila ang pagkakabig sa mga dili Hudeo ngadto sa Dios. Kining balitaa nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan ug sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa simbahan ug ilang gisuginlan sila sa tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Apan
may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Pariseo nga mibarog og miingon, kinahanglan gayud nga tulion sila ug patumanon sa balaod ni Moises. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan nagtigom aron paghusay niining butanga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingon og usa ka syudad nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan.
Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ako ang matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako dili kamo makabunga, ingon nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan, kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya, pamuniton kini og dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang bunga sa usa ka kahoy sobra gid na sa iyang gikinahanglan. Nanglitan aw gani kanang bunga wa man kinahanglan na sa kahoy. Nanglitan ang mangga kun mamunga siya dili na niya unayon og kaon ang iyang bunga, no? Ang saging sad kun mamunga dili sad maoy iyang kanon og unayon niya kaon ang iyang bunga. Kanang bunga sa usa ka tanom or usa ka kahoy para gid na sa uban. Nya naghisgot si Jesus diri nga kinahanglan kita nga mamunga. Ang sa may pasabot ana, hinahanglan nga kita mahimong mapuslanon para sa atong silingan or sa atong isig katao. Ngilingay mong tupad ing na mukaon ka sa akong bunga, ing na kon mukaon. Unsa may mga bunga nato nga makaon sa atong silingan, ang pinakauna gyung bunga kana gyung mamunga ang pulong ni Kristo. Munang naingon siya, kung ang akong mga pulong magpabilin diha ninyo, mamunga gyud mo daghan. Muna ang tao nga dili motuman sa pulong sa Ginoo, dili gid na mapuslanon sa iyang silingan. Nanglitan kanang pulong sa Ginoo nga pasayloag kapituan kapito ang nakasala nimo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig tuman ana kanang 77 times nga forgiveness. Taas ang kamot. Naay duha ka buok ni isa. Wa gid mo kapangasaba sa inyong mga anak kamong ni isa. O nakapangasaba ka or sa imo bang bana or sa imong asawa, awa ka katuman sa 77 times. Di gyapon ta mapuslanon. Labaw na tong wa mo isas kamot.
Og mao nay hinungdan nga porting gubuta sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, labi na gyud na ay eleksyon, pagka gubuta gyud. Ngano man tungod anang ang atong gisunod ba, ang mga pulong ra gyud nato, dili ang pulong sa Ginoo. Mao nang di kita kapamunga. Hurot ang atong budget, hurot ang atong kaning gitawag og kalinaw o kalipay. Karon ay ni viral na sa nang statement sa atong presidente nga di kuno siya gusto gulo, di siya gusto kaaway, human naman kunong eleksyon, balik na sa trabaho. Pagka nindota ng pulunga, di ba? Nindot na bati. Porting nindota. Pero before sa election, hearing diri, contempt diri, papriso diri, impeachment diri. Unsaon man ana pagkalinaw nga napriso pa mang imong gipapriso nga illegal ra ba kuno kaayo tong pagkaprisoha, gida pagyud ngadto sa ICC, na pagyud impeachment nga ipadayon, i-question na sad padayonon ba ning impeachment or dili, pero padayonon gyud kuno. Pero ingon oy human naman tong unsa to 19th Congress, karon 20th Congress naman nganong mo padayon pamantas impeachment. Mga inana ba gubot lang gyapon, impeachment lang gyapon gyud ahona. Unsao man pagkakuan ana, pagkalinaw, sudlan gani natog pamulitika or kanibang personal interest, mao man na ang ilang understanding nato anang politika, pamulitika, personal ba, agenda, among partido, among political party ang akong i-promote, dili ang kaning nasudnong interest, kung dili personal interest. Mao gani na mo patigbabaw, dili kita magmalinaon kay matod pa ni Kristo ang iyang pulong, siya ra gyud ang punuan, dili nang imong political party, dili nang Duterte team, Marcos team, Lini team or unsang team diha nga political. Maoy gitawag nato punuan. Ang punuan gyud sa atong kinabuhi isip mga Pilipinos mao ang Philippine country or ang nasod nga Pilipinhon. Mao bitang naatay gitawag og konstitusyon nga anha diha mosubay ang tanan ng atong Philippine Constitution. Musupak na ganita na mahimo na yung personal interest kana sa kuana sa legal side, pero ang pinakataas gyud para sa ato nagyong kinabuhi mao gyud ang Ginoo. Siya'y punuan kitang tanan mga sangarata nya kana kunong sanga kun ato nang balion nya ilabay unsa may mahitabo, unsay mahitabo sa sanga. Di man mo katubag children, malaya nya inig kalaya mamunga pa dili na. Pero nasa usahay ang sanga imong balion nya imong itanom mutubo sad na siya, kay ngano man imo man siyang gitagaag higayon nga mahimo sad siyang bag-ong punuan. Pero ang sanga lang gyud nga mabali og masiparit sa punuan, kana siguro ginang malaya. Nagilingi ako no imong tupad na lunhaw pa ka o laya na. Nahawa ko no, lunhaw pa o laya na. Kamo mga asawa din kumusta man inyong gugmas inyong bana, lunhaw pa o laya na? Naiuban mo ingon, sus mutagok pay langkay. Uga na kaayog tinagdan. Mga bana, kumusta mang inyong gugmas inyong asawa, lunhaw pa o laya na? Way tingog sana. Ang inyong gugmas sa inyong parish priest, ang saman, lunhaw pa, laya na? O mag-imong palit lahat. Ang timailhan nga lunhaw pa, pasabot, palit yung slat.
Kumusta manggugmas inyong paris pres padong ninyo? Lunhaw pa, laya na. Sagit kayo mo'y ayo. Kumusta ka ang gugma sa Team Marcos padong Pilipinas? Lunhaw o laya? Kumusta ka ang gugma sa Team Duterte? Labi na gyud mga napili sa Paras Pilipinas. Lunhaw pa, laya na. Mao na ato nang i-check kay nalaya na gani pasabot nagsunod na lang ta sa pulong sa tao dili na sa pulong sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa naglalis na ang mga magtotoo. Unsa man ipatuli o dili ipatuli ang mga magtotoo. Ang mga Hudiyo kay superior man sila kay sila man mo'y naguna, ipatuli gyud kay mo na imong practice. Unya si Pablo nga enlightened by the Holy Spirit nga usasad ka Hudiyo niingon siya dili kinahanglan. Mao nang nagmeeting ang mga apostoles dito sa Jerusalem. Mo nang nibalik sila sa punuan. Mo magkalalis-lalis ganita, magkasumpaki ng atong baruganan, mubalik kita sa Ginoo. Nya sa atong kaso kitang mga Katoliko, mubalik kita sa atong kanang gitawag na to doktrina, labi na gyud sa atong credo or kaning profession of faith nato. Anha ta diha mo balik kay mao man ang punuan sa atong pagtuo. Unang naidaghan mo dool nako pader giyawaan ni gabi diha na sa ni dool kasagunso na maron perti na mangyawa dinhi sa atong dapit. Adto sang usang adlaw duha ka buok ang niabot giyawaan gyapon. Gabi diha na sa giyawaan. Ambot ka karon kaning nanimba wa pa sa kaniyawain. No? Ang una ginakong i-check kung naa na gani na kanang moingon silang giyawaan, gisaniban. Inig istorya ginako ako dayong i-check giunsa man ninyo pagpuyo ang atong doktrina sa simbahang Katoliko. Giunsa ninyo pagtuman ang maong doktrina o kasagaran gyud almost 100% sa modool nako wala na nagbuhat sa atong pagtuong Katoliko. Mao gina. Ang magdi ka mabiktima siyawa nga naman ka magpaduol sa punuan. Unya kay ang atong Ginoo mao may labaw sa tanan, ang iyang gahom labaw man sa tanan. Ug mo paduol ka diha, aportig yung ninduta sa imong kinabuhi mo na magsige lagi kag pamunga, lunhaw ka kanunay. Pero mapalayo ka, patay gyud ka dito. Luman gyud ka sa yawa. Unsa may mga butang nga makapalayo nato kana gyung sala. Number 1 ginang sala. Nagpuyo-puyo, nagsigi og drugas, sigig sugal, siging patato, daghang egtato, mga buslot pa dinis dunggan perting daghana. Nako kanang inyong gipamuhat sa inyong lawas, sugo pa ba nas Ginoo? Nya inig ka abot nang magdepresyon na, atakiho nas mga yawanong panghunahuna, makakita nag mga pananawon, makadungog ng mga tingog, di nakabaong mulakaw, aari dayog simbahan kay magpahiling, kupot dayog rosaryuhan. Ako kanang imong pagsigig rosaryo, mahog sa nagtuo-tuo, kay ang imong gihunahuna, mawagtang man ang imong gibati. Ayaw. Tumana ang sugos Ginoo. Nya unsa may sugos Ginoo? Deny yourself. Sunod, take up your cross. Sunod, follow me. Pasabot, deny yourself, ayaw na pagsigig hunahuna nga tumanon gina nimong imong gusto. Hunahuna kanunay natuman ba nimo ang gustos Ginoo? Mao na siya. Nya, take up your cross. Sakit kay tumanon ang gustos Ginoo, labi na ng pagpasaylo ana mga buangon, labi na gid ka ng pagdawat sa imong sakit o imong kasakit. Mo na ako itambag, dawata na nga gitorture ka siyawa. Pareha ni San Roque ba? Gitorture man to siyawa. Si Saint Teresa of the Child Jesus, gitagaan sa sakit nga
tuberculosis. Giantos nila. Why? Reklamo. Ang mahal nga Birhen Maria, gitagaag kasakit nga, murag sobra kaayo. Sunaga na imong anak sa imong atubangan, torturon o bitayon sa cross. Gidawat. Nga naman, take up your cross. Giko na be, lingian na sa imong tupad. Yung nakadawat ra ka ng imong naong, wa ka tortura sa imong naong. Nanguban di kadawat, inig pa namin, hala, rituki dayos naong, peligro yun mong magdepresyon. Kay kana signal naman nga dili ka kadawat sa kamatuoran. Nya iniglingi nimo sa imong bana, buwa sa kakadawat siyang naong, nang samot. Iglingi nimo sa imong anak, di sa kakadawat sa ilang naong, na masamot na gyud. Igpamintana nimo sa imong silingan, tuas ang libakira dito, samot na gyud ka. Iniglakaw nimo, sugatan pag nimo nang sigig pangutang nimo way bayad-bayad, na samot na gyud. Pag-report nimo sa opisina, ni sood sang imong supervisor nga 40 sang yaw-yawana, na natuan na. Magdepresyon ka Depression gyud ka. Bisag kaming mga pare, tanaw na mo sa among kaubang pare, animal kay tanan. Mao pagipaboran sa obispo, tuan na, maglagot na ka. Apil na mga religious, kana mga religious, otro sa na sila, sige sa na sila, away-away. Nga naman, di man kadawat. Magidaghang nagpa-advise na ako, mga religious sisters, pader, pwede ra ko muundang. Nako, undang ka niya. Kami muundang san mi. Nako, oy, pamalandongi sa na sister. Og muundang ka, unsa may rason, gibugatan ka sa batasan sa imong kauban, labi na sa imong superior, insya maingon-ingon, nako, ayaw. Unya ka muundang, basta makahigugma na kanila. Undang dayon. Pero di pa gani ka kahigugma nila niya, muundang ka, sayop ng imong desisyon. Dili Ginoo ang nagsulti nimo ana, yawa ang nagsulti nimo. Kay gitukmod ka sa imong saman garbo, gitukmod ka sa imong yawanon nga personal nga tumong. Kay tungod wa matuman imong standards, di sundon ang imong standard, biyaan na lang nimo. Mao ra gyapon ay gamito nimo, inig undang nimo, torturon ra gyapon ka ana. Pero kamao na kang mudawat sa tanang sitwasyon sa imong kinabuhi, dili na ka matandog, pasabot naka-attach na ka sa Ginoo nga dinhis kalibutan, nakadawat sa tanang tao, sa tanang sitwasyon, sa tanang niabot siyang kinabuhi. Mao na gipuy-an ni Kristo, ni Mama Mary ug sa mga santos. Ug mao na nga makapamunga na ta, makapaambit na tag mga nindot sa atong isig katao, tungod kay kamao naman tang mupasan sa atong cross. Pero di pa gani ka kamaong mupasan, kanang imong cross ipanghapak na nimo sa imong isig katao. Magsigi kag tulisok, ikaw mo'y nakaingon, ikaw tungod nimo, magsigi kag ana. Nya moingon sa tuwing isig katao, say labot ako nimo, kamatay da. Di ba? Kansi ta. Pero dawata ingna yelas na lang lingi be. Practice og dawat. Ingna imong tupad. Maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, ingna. Sige ba? Ang dili mo lingi, nalaya. Sige, mga lunhaw, manindog ta. Mga igsuon, hiniusa sa atong pagsimba o pag-alagad sa Ginoo, masaligon kitang musangpit kaniya sa pag-ingon, Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang kahiusahan nga nagikan kang Kristo, ang matuod nga punuan sa paras, magkabig sa tanang Kristohanon ngadto sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga kaparian, mga relihiyoso ug mga misyonero, magmatinud-anon sa ilang tawag diha sa simbahan, ug magpabiling hiniusa kang Kristo diha sa ilang pagpamuhat, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga sila nga gisulayan sa mga kalisdanan sa kinabuhi, magmatinud-anon kang Kristo ug sa iyang ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton, makakita kang Kristo nga tinubdan sa kusog ug sa kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuugong mitaliwan na, magpabilin diha kang Kristo hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Makagagahom og maluluyon nga Ginoo, dawata kining among mga pangamuyo, nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasan, di maan sa mugma sa gupauksan tusan. Kining panong, kining ino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa among pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit ug aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga mapasalamaton kami kanunay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, aron nga ang makanunayong buhat sa pagluwas kanamo mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga way katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo.
sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balingan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan na niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona haron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, that His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Magampo kita. Ginoo, patalinghogi ang among mga pagampo aron ang pagsaulog sa among kaluwasan makahatag kanamog hinabang niining kinabuhia
ug makapadangat kanamo sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos non nga kamabungahon, divine fruitfulness. Nya mahitabo ra ni kung magpabilin kita diha ni Kristo ang atong punuan sa paras. Salamat sa mabungahon og nipaambit silang bunga nga hinato nga nagsigpamalit sa atong mga slots. Padayon lang tagpalit no sa atong SBF DAG na apay 3,123 ka slots, tag 500 pesos per slot. Na ani 16 slot challenge nga tag 8,531 na sad ang atong nadawat nga challenge. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, na pay 22,156 ka slots. Unya, naasad ni siya 12 slot challenge, nga tag 1,200, 1,405 na ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Og di ni mahurot karong buwan ha, mawa na ni inig kahunyo, mawa na ni forever. Pero din alang sa nato bayaran ang atong mga kapilya kay unsao man aning wa man mahurot no. Pero sige lang, padayon lang tagpalit na pa may pila pa ka adlaw, 21 30 minus 21, 9 days na lang no, 9 days. Palit mo tag sa kaslat karong si manaha, hurot na ni siya tanan basta atong tinud-on og palit. Pero dili di gini mahurot nya ugma ang ato na sang prosesyon kada na ginahuybis. Prosesyon nato kuyog sa atong patron kada human sa alas 6 nga misa. Mga Cofradia de San Vicente Ferrer o mga mandated organizations, ako gid mong gihangyo na ato gini siyang sakripisyuhan tungod sa atong mga pangaliya alang sa kalinaw, nasod, kayuhan sa mga masakiton o kalampusan sa atong mga paningkamot labi na dinhis parokya. Si San Vicente Ferrer ato gyung ikuyog kanunay. Padayon sad mo og support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. View, like, share ug subscribe every day aron mas daghan patag mapaambitan sa atong homily ug sa atong mga misa. Nya makapaambit sa taog gamayng income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Nya ang atong Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kaninyo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. ang mahal mo nga panalangin among nakaroon. Dahiu sa kining lungsod sa paghalan ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kada itugugma mo, ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa